Ang lubnganan mauna siya'y butanganan sa mga patay. Nya kanang patay, matud pa ni San Pablo, kanang kamatayon bunga na sa sala. Muna inigbutang na sa kaning tao nga patay dito sa lubnganan, expected na siya nga makasasala. Nya kanang tao nga naa sa sala, gitawag na siya anaa sa kangit-ngit. Muna kinahanglan ang lubnganan ngit-ngit gyud, nakasuway na mo gilubong mo. Pangutan ako na imong tupad na nakasuway ka. Ma-imagine na to ba nga inighalop anang naang anha mangkas kulumbari or anha mangkas nitso or anha bakas yuta ilubong, tabunan man na, halupan man na ang nitso, inig pinising ana, bisag gamayng hayag, wa na kay makita dito sulod eh. Purti siguro ngit-ngita, distingin ninyo. Nya sultihi o niya midinhi kung sa inyong nakita samtang gilubong mo, di sayo no eh. Tingit-ngita yun. Kani ingon ani, og isilyo ning tibok simbahan, nya pinisingan, adi kita magakinitanay din eh. Mao na kadtong bato nga giligid o gibutang sa pultahan sa gilubngan ni Kristo, nagsimbolo to siya og sala. Kay ang sala maunay mohalop sa atong hunahuna o kasing-kasing aron ang atong kinabuhi ngit-ngit. Kana bitang sala sa garbo, tanawa ragod ang mga taong garbuhon, di na sila kakita sa ilang kuyog sa balay. No, nagoy uban in town, magluhod-luhod o pakiluoy nga, ayaw ko sigihig insulto, ayaw ko sigihig yaw-yaw, di yun maminaw. Kaya nga naman, di na siya kakita, ngit-ngit na ang iyang hunahuna o kasing-kasing. Lingi ako no imong tupad, ing na kakita ka nga napay daghang slot nga palitonon, ing na kano, na kakita ba ka ana na may lamisa dias gawas nga namaligyag slot, kakita mo o dili? Og di gay mo kakita, pasabot gihalupan mo sa sala. Og unsa man ang sala, kadao kana bang ang imong kwarta para imo ra gyud, di gini mo itabang sa simbahan. Garbo sad, sige pamaligyag slat yang parian sila repahimos ana sa ilabot ato diya manimba ta ano sing tagpalit anang slat, ana ba garbo. Or pagka materialistic, kana bitang ang imong kwarta perming kuwang. Kay kani manggong mga materialistic people, mao na silang mga tao nga pamati nila murag perming kuwang, di ko na sila ka-appreciate sa ilang sweldo, kuwang, tagaag bonus, kuwang. Maghimo na sila balay, inihumas balay, kuwang na sad. Perming kuwang, hastang asawa, kuwang, ang bana, kuwang, mao na usay punan. Mao na sila ang mga materialistic. Why pagka kana ganing tagbaw? Mao na karong naglisod og maayo ang mga empleyado. Ngano man tungod kay siging pamalit anang kuwang. Nya na nay sobra na nay gipangtaguan wa na gani magamit, na naday gipang abog na lang, nay uban na nangadunot na lang ganang uban. Pero sige pag yung palit og bag-o kay kuwang. Mao na yung mga materialistic. Lingi imong tupad na sad. Ang di mo lingi, di mabanhaw. Ingna kono, ingna kanang naong nimo napay kuwang. Ingna napay kuwang o sakto na na. Oy, hastang naong kuwang ang gihimos Ginoo, gihisgutan na gabi sa Easter Vigil. Ang kanang gibuhat sa Ginoo, niingon siya og nakita niya ang tanan niyang nabuhat nga maayo kaayo, very good. Pero inigtanaw sa tao, kuwang ang akong buhok, not good.
Ang akong kilay, not good. Ang akong, unsa pa na diha, not good. Ang akong pilok, not good. Sumpayan yun. Ang akong kuko, sumpayan yun, not good. Mo, labaw pa kas Ginoo. Mao na kay gihalupan naman kas bato na nag-symbolize sa sala nga mao'y mo clog up nato. Mo nang nagbunyag sa tagabii og mga adult baptism nga naman symbolic gihapon na nga naniguang na lang gihalupan gyapon sa sala, pero pagbunyag na abli na. Karon magsugod na sa atong nobinaryo karong Huwebes nya inig Kamayo 1 mag mass wedding ta dinhi. Mga 65 na to ka mga pairs ang atong na lista, ambot og maka-comply ba sila gid tanan. Kanang nagpuyo-puyo giharian sa garbo, pagka-materialistic o kaulag. Kanang kaulag, lust, mauna siya opposite sa gugma. Ang gigamit ni Kristo, gugma, dili gana, dili kaulag. Pero daghan karon sa atong mga naghigugmaay kuno nga babae ug lalaki, usahay pa gani, lalaki ug lalaki, usahay babae ug babae, pari ug ana kaulag ang gigamit nya. Ang ilang gamit-gamiton nga pulong love. Ang gugma mga igsoon mao ang Ginoo, dili pwedeng parisan og sala. Mo nang maningkamot ta pagpakasal aning mga nagpuyo-puyo or civilly married kay ngano man gitakupan pa mos kangit-ngit sa sala. Wa kakita nga ang inyo dayong gipadulngan mao ang kalayo nga walay katapusan sa impyerno. Sige mong pangwarta, sige mong hipos anang kwarta, siging pa-check ups doktor, siging inom anang mga vitamins aron kunuhay mabuhi, pero patay na di ay ang inyong kalag. Wa mo kakita ana kamong nagpuyo-puyo or civilly married, kamong ga same-sex union. Wa mo kakita ana. Ang inyo rin yung nakita, basta happy me, peaceful me, successful me in this world. Pero timan ibaya, anytime, pwede kang mamatay. Wa gani siguro, ang nanimba karon di nakauli sa inyo. Ngano man ang naik-cross diha, inigdayon atong dulhog sa may arsilo. Wa mo kakita na. Nayatakan ra ba na atong pagprosesyo na daghan gaita? Nayatakan, natumba in taong cross, napatid-patiran kay dasok ang tao. Ngano man ang naik-cross diha? Kay kusga naay naday Station of the Cross. Naay namatay sa aksidente diha. Lingay mong tupad. Inabasig ikay mo sunod. Nga ba? Nganong nahitabo man na, niya nganong di man pwede nako og nimo. Nahitabo man na niya. Doon na siya yung mga plano siyang kinabuhi atong adlawa. Maubitang ni gawa siya, ni subay sa karsada, kinaa siya yung plano. Pero wala siya kibaw, dihara day siya kutob. Unya kung nagpuyo-puyo na, niya ang iyang plano, unya pag makakwarta. Asa man na padong, mao na gihalupan sa sala. Kanang nagdinumtanay karon nga wa gyud magtingganay, managsuon pa gyud. Gihalupan mo sa sala. Ana, ang atong mga politicians karon, kumusta man, wa halupi sa sala. Wa o gihalupan. Kusga. Ambot lang. Mao na ang ilas ang mga pangandoy mahimo usahing dili katuhuan. Karon nanagan sa politika, pulos-pulos kina sila nangamuyo natong mga Pilipinos
Kada usa nato gikas kinadatuan hangtod sa pinaka pobre nga butante, nangamuyo na sila, saligi mi. Pero ang ilang kinabuhi gihalupan sa sala, sa pagkahingwarta, sa pagkanang power tripping, kanang murag sila gyud maoy gamhanan, kanang ilang pagkasinahon, kanang ilang pagkamadinumtanon, kanang ilang pagkabakakon, kanang ilang pagkaulagan, kay dagko kay nagbudget. Ana, siging pamabay, siging panglaki, nang ilang pagka-related aning mga smuggling o uban pa. Maunay naghalop nila ang ilang mga kinabuhi, dili kasaligan, mungit-ngit. Ngit-ngit ba? Kinsa maroy hayag nga mga kanang kandidato naa sa Team Marcos o Team Duterte? Ay lamog tubag, pamalandong. Sa inyo bang tanaw, kasi nagdaan nilang kahayag, kaning naas taga Team Marcos o Team Duterte, kay mo na sila roy dagkong mga teams, kana mga i-appeal sa na nato mga independente, atong tanahon kinsay gahatag og kahayag, pasabot ang ilang gisulti ba, dunay dalang paglaom, dili mo ingon ta, nanasa na, storya na sa nigsulti na, nanasa, storya na sa nya, pulor sa ba ni sila mga ambisyoso kayo, gani nga mga duha ka team, nawa ha, ang Team Marcos, ang ilang i-publish, kinahanglan sa Senado, inigresulta sa eleksyon, 12-0. Pasabot, ang tanan nilang kandidato, musod, 0 ang kontra. 12-0 mo na ilang advokasya. Dirisan sa Pikas, sa kang Duterte, wa man na siya ron kaabot og 12 ang ilang kanang kandidato, murag napo ra man ang naslang team, ilas ang gitawag og straight Duterte. Duterte. O mo na ila isigig sulti on Duterte. Ano sila? Ang dito sa Pikas 12-0. 12-0. Ang karisang Pikas Duterte. Lingyay mong tupad, ihonghong lang, kay basig mura kag nangumpanya, ing na asa man ka ni salig anak, hain may imo anang sundon, karing Duterte o karing 12-0. Kamo na'y bahala. Pero mga makasasala ni sila, maghatag ra na sila og kangit-ngit sa atong nasod, sa atong kinabuhi. Mao na nining atong pagsaulog sa Easter Sunday, magampo ta nga ila na unta nang i-remove, i-ligid ang bato, ang sala nga naghalop. Apil na sad mong nanimba, apil na ning nagwali. Isig na tag-abli sa atong mga bato para musod ang kahayag ngadto sa atong kinabuhi. Mao bitang nakita na nila dito ang panapton nga lino, kay nawagtang naman ang alih, nisod ang kahayag dito sod sa lubnganan. Apan ang nakawagtang di ay sa bato, mao kadtong putos sa panapton nga lino ug sa usa pa ka panapton nga mao ang lawas ni Kristo. Nisod si Kristo ngadto nga way sala. Mao na ang lubnganan ni give up. Di siya ka-contain ni Kristo, kay ang katong lubnganan para mantos mga makasasala, nisod man anuway sala, nabungkag ang bato or ang lubnganan na abli, kay di siya kasustiner pagkip og way sala. Okay, kamong mga asawa, mo give up na mo sa inyong bana? Mo give up mo? Kamong mga bana, na plano na mo nga mo give up mo sa inyong asawa, mao nang na-approve na ang divorce, mga sad-an mo. Kanang mo give up sa commitment, sad-an na. Oh. Kanang mo sustenir sama ni Hesus hangtod sa kamatayon, mao nay way sala, mao nay mabanhaw. Sa ato pa di ay aron maabli ang mga bato, ang mga sala sa atong kinabuhi, stick to your commitment.
asawa, pagpakaasawa sa imong bana, for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, hangtod ka mamatay. Mausad ang bana. Ang pari isad, ang akong commitment, ngagikan dinhi hangtod ko mamatay, magpabilin kong poor, celibate, and obedient to the superior. Muna mong vow, poverty, chastity, obedience. Bahala magkasamad-samad, magkaluha-luha, maghilak-hilak, padayonon na nako. Mao na sanay commitment. Anha diya mawagtang atong sala. Ang ato sa mga politisyan, mga senador, mga congressmen, kinahanglan representatives mo sa mga tao, dili representative sa inyong gipaboran nga leader or sa inyong kaugalingon. Tigbantay ko no ang kongreso sa atong kwarta sa nasod. Mga kuan na sila, sana watchers of the purse, o sa tawagan na nila watchers of the purse, caretaker of the purse ba na, wa ko kibaw kung sa Twitter mana. Bantayin na ninyo, ayaw na siging gasto niya, siging utang, wata kay bawag hain padong. Stick to it. Mga empleyado ning mga tawhana sa atong katawhan, ato ni silang empleyado. Stick to your being employees of the country, of the Filipino people. Kamo mga naglingkod sa gobyerno, dili kay kamo na hinuon mo empleyado namo nga magsigi na mighangad diha ninyo, magsigig tunnels kamo tagai taon mig ayuda. Kaluoy sa imong employer, imo namang gipagutman, di naman imo tagaag budget pado ngadto sa ospital, isiro naman nimo ang mga budget para sa eskwelahan nga narabaroy di sikat nga sa tong principal nga gipahubo ang tugas mga estudyante, ni-react sad ang usa ka maestro na karon perting sikata. Kamo na lay paminaw ana, gipahubo man og tuga, mura magsakristan nga gipahubo ang kanang kuan. Sugot ka do, hubo wala nimo do. Tungod na kay dili na sila alagad, ang ilang tan-aw sila na maoy power. Mao nang ang atong legislative, ang atong judiciary, ang atong executive, mga empleyado ni nato sa atong nasod, they are supposed to do their duties to take care of the country, dili kay to destroy our country. Pero harian na ni sila sa sala, mabutaan na ni sila, ngit-ngit na, mura na sila naasod sa lugnanan, magkabuang na ni sila buhat nga wa nay klaro. Muna kanang mga wa nay klaro, di na nato butaran, mupili tag na ay klarong baruganan, di nang nagsigig paling-paling. Ana, manindog na ta mga way paling-paling.